Action! Isa. Action! Balag bukugon. At least di mo no mo draba. Kapay mga lawas mo pagkagit. Kagit na, tanawak to. Lamig mo may lawas. Asam dem piskay man to pagkalamig wakit toto eh. Ay, lagi si katawan niya. Atay ni kahanggaw na ang buang. And action! Isa pangingutong. Yo, what up mga boss? It's your boy, nagbabalik. This is Jumper J of Jiffy Films once again. Karon akong ipakita ang among behind the scenes sa katong video na mo nga sa itong video na po karason kung anong awkward tag doon si X. So makita na to ang pagbuhat na mo ato, pagbuhat na mo sa video. So enjoy lang. Then makita nyo kung unsa mi ka awkward is tanan sa pag video shoot. So tara, let's watch. Mga gwapo. Regards mo na rin mga kuyog. Oy, regards man na. Di ba mo na yung ex-bish? Si Rico. Ako ay isang model. Sige, bishi. Balik no, bishi eh. Narabit ang mga kabisya mo nga mo. Ispigit. Di ba, bish? Bish. Hashtag SP. Ito makigbalik niya bisyo eh kay. So guys, napadong mi karon nangita mig spot kay magbuhat mig video karon sa napo karason kung anong kiwaw tag doon si X. Unsa may mga rason imo naibaw-an anong kiwaw tag doon si X? Kiyo tagdon boss kay nakabuhat og di. Nganong kiwaw man tag doon si X? Kunong kiyo tagdon katulog kila ka bako-bako. Kuan. Buhok ko siya black. Kay Nivea. Nivea man siya. So naabot na mi diri sa basketan kung asa dapit asa Buhat og vlog. magbuhat og vlog nyo no. Nyo. Ligo muna bago vlog. Muna guligo. Wala di. Nanigyan ko na mo sa mga tugko mo. Gahi siya ba? Mura magkuan. Mura Gahi ka niya, no? naglaway pila ka oras mo. Kuya sa das spaghetti oy. Ay may pag-aanan lang ko ni Pusay. Kana. Ikaduha. Action. Ready? One. Action. Hello, bish. Si Rico, bish. Ay mo sige kilig dira kay wako iki atay mo. Balik. Camera and action. Bish. Di ba mo na yung ex-bish? Si Rico. Hoy ay mo sige kilig dira kay. Balik. Okay, balik ka. Mana ka? Ay burik ka tanganin. Okay, for dito and action. Ay mo sige kilig dira kay wako malipay yan ang nakiha. Dahil kay may korta. Wako pa yun. Ano yung kanog korta. So, balik. And action. Hoy ex, wadi ko nalipay nimo. Inaw kay kag kwarta. Ay da. Inaw kay sig porta dira na. Di na lang. Tuwa buwag. Hamon sa kaniyot. Wadi ko nalipay nimo kay inaw kay kag kwarta. Ay, da. Sagde na na be. Okay, besh. Inaw ko sig kwarta beses. Ay sa may connection na be. Tuwa buwag. Hoy, balik. Boss ba niya? Mangilog ito. Ay, yung tone nito. Si Alex Ay mas lami ko niya. Ready. Camera and action. Kaya siya pasayon mo nignaw.
Pwede. Balik, babas. Balik. Camera. Balik. Kimbolya. Napipito ko. Saan? Ano ba kabis? Ari ka dire. No, saan no? Ano to? May niwang kayo. Ari. Big big. Isa. Ipapan mi. Morito and action. Kusga. Camera and action. Ayo to migo. Ano to nga ko? Tako yung puto. Kasi mga bukubon ayo. Ay. Napusa ko nung napusa. Yaman, da, wala bukubon sa lami. Oh, sige. Sumpay mo. Sumpay na mo. Wag. Okay. Bala buko mo sa lamig. Ako na istorya. Sawaya sa kuno. Ay, sige. Kani siya, maskulado. Ikaw bala. Ikaw man sa kanya pagsaway. Ako na istorya. Ay, Ito na istorya mas. bala bukubon sa lami. Bala bukog mo sa lamig lawas. Ikaw. Yaw lawas pagkagig. Ready? 4, 3, 2, and action. Bala doot. Ansit bahala gaot. Ako na. Kusga. Kusga. And action. Bala bukogon. At least di mo mo draba. Kapay mga lawas mo pagkagig. Kagila tatawak to. Lami man miglaw. Asam dem. Ay, man to pagkalami. Wakit toto eh. Lami. Ay lagi siya katawan niya. Atay ni kahanggaw na ang buang. Yes, acting niya. Hindi mo katawan. Balik. Say. Take. Bala bukong. Action. Bukogon daw. Balag kami bukogon. Basta mong naong di lang mura graba. Shit. Kami lami man mi. Oh, labi oh. Asa man to pagkalami ninyo ko? Ano ba yung buhay? Dili na mas dan dili. Abe. Dayon. Inyong Jackson. Inyong. Totoo. Ginero to ganggo. Totoo. Lipon. Uy. Sige, ready? Camera and action. Luod ninyo eh. Cut. Next is action. Hina lang. Uy, Francine, paluyo Francine. Muram sig nakasulat. Mura man na bayot nga burikat. Ay, pag useless kaya ang purma niya, di mapakita sa video. Yan lagi igang. Ready? And action. Cut. Na. Action. Sampol. Ano ba yan? Ay sa. Doot. Gamay. Gabay pa hapit mo magana, hapit mo magana. Sige. 1, 2, 3, go. Sunod. Mga bukubon kaayo. Ay. Higda mo, higda. Hindi, gayag ba yan? Gayag ba yun? Higda para. Kas ba ninyo? Tuga ba sa hotel eh? Ready, camera. Kupteng no. Ana, yung book. Action. Ay, pagkatawa. Dali. Sige, Noy. Sige, camera, action. Dali. Okay lang mga tawa. Okay lang. Okay lang mga tawa. Camera, action. Ay, gini. Parang gabi siya. Kiss. Napay. Kiss. Next. Give back. Akay ba? Aba na to. Ayuta. Pulot ka sa isa. Action. Dami kita gitu. Tuh, nama kuya ya. Action. Gatay yung naman. Ano man sa? Gun sa pagmalmal pa? Lingi, action. Sim gingon. And action. Hilas mo ko ano ra bagwapo. Bugnaw turok-tunok. Cut. What's up? Bago wala minahuman
sa amo ang gibuhat nga vlog o katong comedy na mo nga vlog about anang napo ka posibilidad nga rason kung anong di ganahan mo mutagad ni X. Mawjud. Di ba? So, here we go. Here we go. Patay ka di. Shout out dai ko ni Kuanday. Kisa? Kisa gito boss, katong Shout out Akasha Biners. ni unsa to? Rowena Amistad. Shout out. Naibog ko no si Boss Ricky ni Rowena Amistad. Crush yun na nako si Rowena gid. Yung Bix. Saging. Kumusta? Kumusta ang video nga tong gibuhat karon? Okay na. Game na game. Sa tong video, unsay masulti ninyo sa tong pagbuhat? Please Lingaw. like and share and subscribe to channel John Phil J Production. Channel. Di jud ko ka move on no nga ang among scene gibuhat ganiya is katong mga kauban ako mga baitbua. Murag Inoman guys. mga kuan gusto ba bawat move sila ba makatawa ta ba. Ang usan surrender. Siya ang tatang surrender. Di niya carry kasi sabi kasi na sorry. kasi ingon sa akong kauban mura daw siya nabuntis. Dikis Gusto niyo flavor. say available in yung flavor. Wala na sa ko guys ha. Okay ra. Makapaabot kami. Malit shake boss kay patambala sa kuhog. So namalit milkshake kay perting uhawa sa mong kabuang ganiha. Ang ilang baso boss, ganay ka ng design ba? Yan na ba? Oh. Basic kan. Basic. Basic kan daw ko ni mong feelings din. Hello. Basic. Parang iba na yan eh. Ano kayo ko nang ninyo? Wala mo. Pagpilang shake ninyo mate. Tag 15 lang. Shake nila is tag 15. Solid kay guys no, ilang shake dire bugnaw. So, sa vlog ko pa ni guys, mga ano yung series ko? Masalot ka gani. Paksik na. Ate ko. Thank you. Kuapran. Asan ka ni? Kalogod. Uy, hugot. Hugot lagi karon. Uy, hugot. Sa kayo kuan mo. Nag-order ni og shake. May pinagdaan. Barato ra lang shake tag 15. Lamig sad siya. Basta ko kumatulog sa dako na. Nato ate kay. Napil mag-vlog team, nagkan mamalit niya. Ang wapa nakasuway, paglawa. Ang wapa kasuway. Panuway mo. Daray, kanay. Oh, Masarap pa yan, Boss Ricky. ito. Itlog ng pugo. Nasaman ako. Napila ni te. So guys, nangaon meron og kuan guys do kanang Wala itlog sa ma-record. po- Okay, record na. So, hi. So ako sa nakupon sa camera ni John Phil kay busy siya kaon sa iyang sa itlog. Iyang itlog. Sa iya. Sa iyang itlog. Oh. So, say mas tara lami. Nagpila na siya. Tagdus. So shout out ikaw ni nangaon nga mabay ngaon nga. So guys, dami islam dad ka. Yapil ako ah. Kani. So, cute kay siya guys. Oh. Kita niyo guys, grabe. So mapapansin nyo guys, busy sila pinanitay o kinananay sa Pogo. Silang itlog. Anat gani Francis pinanitay. Mm. Pinanitay gito. Dala. So mana kada Boss John Phil, sing palit-palit dia. Panitan mo na itlog mo. Ah. Sarap. Sarap. Ano masasabi mo? Masarap siya. Ano pangalan niyan? Wik. Wit. Daghang salamat mga boss sa pagtanaw ani nga vlog og di po nato kalimtan ang mga gusto magpa-shoutout sa nag-share sa previous na ko nga vlog katong gi-post nako sa Facebook kani sila ang mga nag-share kay gusto silang magpa-shoutout. So ato i-shoutout si Gabriel Tumulak, Neil Perez, Clifford Galardo, Jiven Ray Kisay, John Florence Reyes, Marnil Tisoy Cañete, Andrian Santos, Sander Villarin Camargo, Neil Naija or Janiel Perez, Joshua Mayormita, Mark Rigi Apari Lopez, John
Jan Renar, Fritz Ibanez, Jan Yaon Pipito, Dini Soliano, Joshua Orungan, Kim J. Novela Matabang, Vince G. Trokihano, Gerson Lee Piscador, Jolimar Graplaza, CK Leong, Christian King, ug ang pinakalas si Jesus Maso. So mga boss, don't forget to visit my YouTube channel, Junfel Gilig. I-click ang subscribe ug ang notification bell sa kilid, i-click sad. Mga boss, salamat and see you in my next vlog. Bye-bye. Uy, sak pang